Ngayon, ituturuan kita ang mga salita na ginagamit ng madalas sa loob ng kusina. Pang-una, baboy. Ju, ju. Manok. Kai, kai. Carne. Yok, yok. Gulay. Choy, choy. Bigas. Mai, mai. Kanin. Fan, fan. Magluto o lutuin. Ju, ju. So, halimbawa, ju fan, lutuin ang kanin. Ju gai, lutuin ang manok. Ju choy, lutuin ang gulay.